Now with Active Infusion, a blend of flower perfume oils, vitamin B3, and collagen proteins that helps protect your hair para smooth at fragrant all day. With regular use, walang makakapigil sa bangong nakakagigil. New Sunsilk with Active Infusion. May triple sachet pa. Get 3 washes na! I'm Annette Ablan, the Honorary Consul of the Republic of Belarus to the Philippines. Now, diba online lahat. Of course, it's difficult. So it's important na maglalakad ka rin, healthy foods, more salads, more gulay. It's a big factor in improving our health. With my busy schedule, I discovered MX3 and I've been taking it for more than 7 years already. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Aniyan usab ang tulumanon nga giuluhan, kahayag sa pagtuong Katoliko, uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon. Ang mag-auban nato dinhi sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, kasamang radyoman Tax Ilumba, o sa gihapon, mapasiuna ta og pagtimbayano sa atong amahan dinhi sa atong istasyon, ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na gyud sa iyang tibuok gyud staff dinhi sa mao nga istasyon, no? Sa RMN Dipolog. Dili na lang nato hinganlan ang mga pangalan. Okay? O sa gihapon, no? Dili nato kalimtan ang atong pagyukbo, no? Pagtahod sa atong amahan dinhi sa atong Diocese of Dipolog, no? Sa atong Diocese of Dipolog, kinsa man atong amahan, no? Atong spiritual father, Most Reverend Severo Kaermari, ubana sa iyang tibuok gyud mga kaparian dinhi sa maong dapit, no? Nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa atong diocese. Okay, mga kaparian, sama pananglit sa ato yung Diocesan Bible Spiritual Director, Reverend Father Ramil Kurung, ug-usab ang atong Vicar sa Cathedral, Reverend Father Ruin Rui Salvo, ug Reverend Father Leonilo Dagpin Jr., ang YouTuber nga pari, no? Nga daghan kay ta nga mapupo nga reflection, no, sa iyang YouTube, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. O sa uban pang mga kaparian nga dili na lang nato hingalan ng mga pangalan agi sa kadaghan, nasakop man sa maong diocese og wala, no, masakop na. So og usab, no, ako moingon, no, sa tanan ninyo nga nagpaminaw karon, ma-radio man o sa live stream, no, sa RMN Dipolog, ako sa gihapon moingon maayong adlaw sa Ginoo og akong pagyukbo pagtahod kay ninyong tanan.
Okay. Dunay ma-prioritize na to pag-discuss karon no. Yeah. O katong pagtuki na to mahitungod sa unang Korinto 4:6 katubang niingon si San Pablo nga dili kuno magpakapin og hunahuna sa unsay nasulat na. Kana ako gyud sana balik-balikon diri pag-emphasize kay usa man guna sa mga bersikulo diin kung mapakyas ta sa pagsabot ug unsa gyoy insakto nga pagsabot niya na mao nay usa sa hinungdan nganong mobiya ta sa atong pagkatoliko o usa sa mga hinungdan nganong dili ta mo join dili magkatoliko. Okay. No, ang atong differences manggod sa pag-interpret ana no. Kanang 1 Korinto 4:6. Unsa may husto ana nga pagsabot? Sabton ba na nga ang tanang tinuod na sulat sa Biblia? Mao na nga kung wala sa Biblia dili tuhuan? Kung kana nga pagsabot mao'y husto, nagtuo ko nga wala gyud pundok ron sa tinuhuan nga nakasunod ana. No? Kung sabto na kanang gipamulong ni Pablo nga ang tanan diayng tinuod na nasulat sa Biblia mao na nga kung wala sa Biblia dili tinuod na wa gyud pundok. Wa gyud pundok nga nakatuman. Ngano man mohatag ko ninyong example ha. Ang mga Katoliko o mga Protestante, mga Katoliko din nibiya sa pagkatoliko, pero gigamit gihapon nila ang Biblia. Bisag kanang New Testament lang, di sa ta maghisgot og Old Testament, kay medyo dili man ta united sa kanabang pila ka ihap ang atong gituhuan ana, no? Pero kung maghisgot og New Testament, maprotestante man o dili katoliko, sabadista man, iglesia ni Kristo man, born again man, tanan kita tanan nag-usa nga ang linamdagan sa Espiritu Santo nga mga basahon sa bag-ong kasabutan 27 books lang, no? 27 ka libro lang ang linamdagan sa Espiritu Santo. So pa ang ihap sa New Testament no nato mga Kristiyanos 27 books lang. Kung kanang gospel, 4 gospels, then kung kubang mga sinulat o mga apostol, no? Na isulat sa para sa usa ka dapit, no? O naapoy general nga sinulat. O kanang Book of Revelation, suwat ni San Juan, no? Nga pananawon nga gipakita sa atong Ginoo ngadto ni San Juan nga iyang gipasulat ni San Juan. Ug gunya nalulat no ang mga apostol mga diha na sa mga mga tungang bahin sa unang siglo, mga 50 AD o pataas. Yaw, dili na magparihas og tuig. Wa na magdungan silang panulat. Unya, ang mga Kristiyanos niya atong higayuna, dili lang kay 27 ka libro lang ang nakita no sa history. No daghan. Kapin pag 27, moabot pag gatos. Okay. Daghang kayo mga sinulat mga Kristiyanos nagali Shepherd of Hermas, na ay katong Didake, sulat gyapog mga Kristohanon. Pero wala nagi-apil sa atong kanon. Niya ang pangutana diha, kinsa may ga canonize o kinsa may ga decision, o kinsa may ga ingon nga 27 books lang ang inspired. 27 books lang ang opisyal nga mga basahon sa bag-ong kasabutan, no? Ang mga Katoliko o mga Protestante, Sabatista, born again tanan, no? Puros nag-usa nga 27 books ra gyud ang New Testament. Di siya ta maghisgot sa Old kay medyo diferensya magpito ka libro, no? Ang Katoliko labaw og 7 ka libro sa Old Testament, no? Sa mga dili Katoliko kuwara na ila kung maghisgot ta og Old Testament 39. Atua sa Katoliko 47. Then ipuno na sa 46 day. Ug ipuno na sa New Testament
plus 27, so mo takdo yung 73 books ang ato sa Katoliko. Samtang ang Protestante o uban pa nga mibiya sa pagkatoliko og naghimo og ilang mga pundok, nag-usa po sila ng kanabang 39 books sa Old Testament, then gipuno sa New Testament 27 books, so mo sangko nga 66. So all in all, Old ug New Testament ang Katoliko 73. Ang mga dili Katoliko nag-usa pod anang 66 ka libro. Di ba? Oh. So, bisag dili sa nato hisgutan ng Old Testament, kana lang New Testament, diin nag-usa tatanan nga 27 books lang ka libro. Puros ta nagtuo ana, pero ang pangutana, nasulat ba na sa Biblia? Nasulat ba sulod sa Biblia? Naa ba sulod sa Biblia nga giingon nga sa 66 ra gyud ka libro ang linamdagan sa Espiritu Santo sa bag-ong kasabutan? Oh. Kinsang apostolisa ang gaingon ana? Oh. Unsang konselyuha sa iglesia ang gaingon, no kanang konselyo gani hiniusang tigom. Dayon magdesisyon sama atong Council of Jerusalem. Bisag bali-baliho na tog basa na magsugod og sinugdanan o sa unahan ba, katapusan ba ng Council of Jerusalem, kung atong basahon ng dokumento sa Council of Jerusalem, sa Acts chapter 15, dili kita kakitag bisag usa ka bersikulo nga ang mga apostol nagdesisyon nga 27 books lang ang New Testament. Wala. Asa man nato na makita, asa man nato mahibaw-an, ug kinsa may gaingon nga 27 books lang, kinsa may gadesisyon ana? Mga Catholic councils, sa mapananglit sa Council of Rome 381 AD, Council of Hippo 393 AD, no? O Council of gidasunan na sa Council of Carthage 397 AD. Mga konsilyong Katoliko ang gadesisyon ana pinaagi sa mga obispo. Dayon nituo tanan ang mga tinuhuan nga nagtuoan ng Christianity. Di ba? Unsa mang pundo karon sa Christianity nga mo supak ana nga 27 books lang ang New Testament. Murag nakakita kog video ni the late Brother Eliseo Soriano nga medyo na siya murag protesta ana kay na kunoy librong gitapigan. Okay, ang Katoliko wala gi-appeal, no? So murag si Soriano kung nakadungog anang medyo gi-question niya na nga 27 books lang. No? Kaya na ako wala gi-appeal sa Katoliko nga appeal unta. Pero correct me if I'm wrong kung sakto ba ko ato, no? Huwag na ako'y nakita na. No? Pero the rest sa ubang mga pundok puros yun na ni sanong sa Katoliko nga kanon. Gawa sa Old Testament nga nagprotesta po na sila sa 7 books sama sa Macabeo. Ang Macabeo god klaro man gud ang doktrina sa purgatorio riha. No? Magandang prayer for the dead, di ba? O naana sa Macabeo. Then ubang pang mga kanabang bersikulo diha nga musuporta sa Catholic theology gyud. Mao na nga kadtong mga protestante o mga misupak sa pagtuong Katoliko di gyud nila madawat ng 7 books. Separate topic po no nato ang pagtukian ng canon of scripture. No. Pero mao lagi na nganong nituo man ang mga dili Katoliko nga nagtudlo aning Biblia. Nganong nituo man tatanan nga 27 books lang ang New Testament nga ang mga apostoles wa man mag-ingon ana. Kung insakto ng pagsabot sa mga dili Katoliko nga pag-ingon ni San Pablo, ayaw mo paghuna-huna og kapin sa unsay nasulat na. Nga sabto na nga tanan di ang tinuod na sulat sa Biblia. Di ba? Pastila no kung kana mo'y mahusto. Wa gi pundok na kasunod ana. Kay isa pa kato akong giingon ninyo nga atong mga Biblia karon gibutangan nag chapter og verses na anay mga numero, di ba?
Oh, pero ang Biblia panahon sa mga apostol, wa pagali ito'y compiled New Testament panahon sa mga apostol. Ang Biblia nila ni adto kuan pa Old Testament. Katong kasulatan sa Old Testament. Unya, wa pa butangi og chapter og verses. Oh. Di ba? So, ang kasulatan panahon sa mga apostoles, walay chapter og verses. Nakaroon sa dihang gibutangan sa Katoliko, kay Katoliko may gabutangan ng chapter og verses. Pinagi sayang pipila ka mga obispo ang nanguna gyud, no? Katoliko ang gabutang og chapter og verses aning atong Biblia. Oh. Nya, ang pangutana, kinsa may gasugo nila kanang mabasa sa Biblia? Wala magsugo ang Ginoo, ang Dios litra por litra sulod sa Biblia nga giingnan niya ang simbahan, partikularmente ang Katoliko. Wala mag-ingon ang Diyos litra por litra nga, oy, simbahan nga Katoliko, butangin niyo nag chapter og verses. Kanang kasulatan para sa yun tunan, sa yun memoryahon, kaya may numero. Wa tay mabasa ana sulod sa Biblia nga ang Dios gaingon ana. Oh. Pero ngano man nga nituo, o ngano man nga ni gamit tag mga Biblia ron nga naay chapter og verses nga dili man na gama sa mga apostol. Wa may mabasa sa Biblia nga ilang gibutangan og chapter og verses ang kasulatan. Di ba? Oh. Kung ang tuhuan o abyan o puyan nga baruganan na naagid sa Biblia kay tanang tinuod naa sa Biblia kung sabton og ingon ana na unsaon man na ron pag reconcile nato. Oh. Kanang kuryente naa ba sa Biblia nga naay kuryente? Ang pagsangyaw pinaagi og radyo gi-allow na pinaagi og TV. Naaba na sa Biblia, wala pa may radyo o TV panahon sa mga apostol. Dili na lang nato na buhaton kay wala pa na panahon sa mga apostoles. Unya, isa pa pod, kung sabto nato ang giingon ni San Pablo nga ang pag-ingon niya nga hiyaw kamog pakapin sa unsay nasulat na, kung sabto nato na nga ang tanan dieng tinuod na sulod sa Biblia. Oh. Kung kanang pagsabuta mo'y mainsakto, na unsaon man na ron pag reconcile nato, no? Sa atong kanabang pag-ingon nga labi na sa mga Adventist, no? Kugig yung ay sila ana nga moingon sila nga si Constantino kuno mao'y kabalhin gikan Sabado ug Domingo. Oh. Gikan Sabado nga to sa Domingo. Oh, then daghan pa sila kutluon anang mga nahitabo sa history nga sa ato pa nituo sila na katong nahitabo sa Dark Ages, tuo sila na Crusade, Inquisition, puros man na wala sa Biblia, puros man na masuwat sa Biblia. Kay ang history, kung maghisgot ang history ang nasuwat sa Biblia, katura pong kanusaman ang katapusan nung basahon nga nasulat sa atong kasulatan nga gituhuan kanang Book of Revelation, mga probably 190 to 100 AD, di ba? So after unang siglo, mga panghitabo diya sa iglesia, dili na gyud na mapatik diya sa Biblia. Pero puros na tinuod. Oh. Wala. Kanang canonize lang, pagdeklara lang, pila kabasahon ang Old Testament ug New Testament. Wala gyud na sulod sa Biblia. Wala gyud na mahimo sa panahon sa mga apostol. Gani kung maghisgot tag kanon sa mga Hudiyo katong Old Testament, wala man gali sila marisulbal ato, wagi magkausa ang mga Hudiyo pila ang Old Testament. Kaysa akong nasayran, duha ka ihap ng Old Testament. Nay katong gitawag og Alexandrian canon nga pattern gyud sa Katoliko nga kung iphon 46 ito pa mas daghan, sobra og 7 ka libro. Unya kadtong Palestinian canon kulang og kanang 6 ka libro. Wala dawata tong 46 nga ihap ang gidawat kadtong 39 lang nga kulag 6 ka libro.
ug mao na gisunod po sa mga protestante karon. Kung maghisgot og Old Testament. So, bisan ang mga Hudyo kay katong Alexandrian canon, gama man to. O huna-huna man to sa mga Hudyo. Katupong Palestinian, mga Hudyo gihapon to. So, pero wala sila mag-usa pila ka basahon ang Old Testament. Di ba? Unya, here comes sa council sa mga obispo, nga niingon nga, oy, ang atong dawaton ng Alexandrian. Di ba? Dayon ang New Testament, niingon ang mga obispong Katoliko nga, kinirang 27. Unya, inituo po dayon tanan ang kining nagtudlo aning Biblia. Ang pangutana lagi diha, kung walay authority ang mga obispo, nganong nituo man ta ana, Katoliko ug dili? Nganong nituo man ta sa gideklara sa mga obispo nga 27 books lang ang New Testament kung walay authority ang mga obispo? Now, gihisgutan ako ni mga tinahod nga tigpaminaw kay nakakita akong video di lang nako hinganlan ang evangelist. Akong higala, no? Nga nagtuki siya ana bang pagbalhin gikan sa Sabado nga tus Domingo. Then iyang tudluan ang mga protestante, no? Iyang gisangyawan ang mga protestante sa iyang programa nga kana kunong Sunday observance sa mga protestante ilan ang gisunod sa Katoliko. So kay Katoliko man di ilang gisunod kuno, so dapat mobalik lang sila sa Katoliko. Di ba? Unsa may akong point of view ana. Now, kung tanawon gud nato gyud ang history sa iglesia, no, sa simbahan nga gitukod ni Kristo, tinuod gyud na nga doon na gyud changes. Dili lang gani kay kanang mahitungod sa ngano nga ang espesyal nga adlaw sa pagsimba gikan sa Sabado ngadtong nga ato nang giusab na o sa mga Kristiyano. Ako gyud nang i-particular ha, mga Kristiyano ra po'y gausob nga ang himuong espesyal nga adlaw sa pagsimba sa Christianity, dili na tong karaan nga matunong og 7th day of the week. Sa Christianity, kung atong hilingon ang nahitabo sa history, giusab yun na sa mga Kristiyano. No? Gilitok na sama pananglit, wala na noon sa Biblia, pero tinuod, gilitok na ni Obispo Ignacio, katong ikatulong obispo sa Antioch. Nga gitaral po to, gidakop to sa Roman soldiers, gidala dito sa Roma, dito giihaw, pagkaon sa hayop, leon. Sa usa sa iyang mga suwat, iya ginang gilitok, nga dili na kuno ang Sabat but pasabot ka ng 7th day of the week, kundili kuha na Lord's Day, nga but pasabot adlaw sa pagkabanhaw. So na hinay-hinay ang pag transition ana. Unya ang dogmatic definition yun ana sa akong panginsusi katong Council of Laodicea o Laodicea 363 AD. Ang ubang kanang dokumento 336, pero katong dokumento nga akong nakita 363, ambot og kinsay nasipyat ana. Narambo lang siguro. 363 Council of Laodicea dito na gilig-on og ayo. Kanang pagbalhin. Unya asa magikag authority ang mga obispo ana. Now, ang line of reasoning nato, kung naay authority ang mga obispo pagdeklara pila ang mga libro sa New Testament ug Old Testament. Kung naa sila'y authority, so naapod sila'y authority pag dogmatize anang pag-transfer. Di ba? So, kung dili nato tuhuan ang desisyon sa mga obispo sa ilang pag-ingon nga ato na ning undangan ning Sabat nga matunong og 7th day of the week o Saturday. Kay diri na ta sa adlaw sa pagkabanhaw. Kay mga Kristiyano man ta. Domingo na. Kung walay authority ang mga obispo ana,
Kay wala lagi kuno sila'y authority, no? So wala po sila'y authority sa ilang pag-ingon nga 27 books lang ang New Testament. Dapat nga nituo ang mga protestante sa pag-ingon sa Katoliko nga 27 books lang ang New Testament. Mutuo po unta sila. Nga sa pag-ingon sa mga obispo nga ang atong special day ron sa pagsimba sa Dios kada ng adlaw sa pagkabanhaw. Unya dili tadang pag-usab paglapas sa sugo sa Dios. Sabton na ay pag-usab nga sabton nga gituman noon ang sugo sa Dios. Kay naa man gi mausab sa New Testament na ay kuan ana kanang premise ana katong sa Hebrews 7:12. Kay ilisan kuno ang pagkapare, ilisan usab ang balaod. Sa ato pa na ay mga usab. Sama ng kanang tuli, kanang entrance sa kingdom. Sa una, tulion man gito sa Old Testament, di ba? Pag-abot sa New Testament, gipasabot ni Pablo nga dili na tong tuli. Iyang gipasabot sa Colossians 3 ba to? Colosas 2. Colosas 2, 11-12. Atong niingon siya nga, ang baptism of Christ, o ang circumcision of Christ, no? Baptism. Iyang gi-implied, gipasabot atong bersikulo, Colosas 2, 11-12. So, giilistan. So, kung doon na may mga changes diri sa New Testament nga himuon sa mga leader sa simbahan, pagtuman sa sugo sa Dios na kinaaman sila authority. Kanang authority sa Dios nga binding and loosing. Sama atong sa Old Testament gitugot ng pagsilot og death penalty sa kung naay makalapas sa adlaw ang igpapahulay. Kanang mananapaw silutan pud og death penalty. Di ba? Pero pag abot sa ni Kristo iyang giusab na. Kinaaman siya gahum anang binding and loosing kanang idili og itugot hugtan ang balaod og luwagan ang balaod na ay gahum ang atong Ginoo na pero wala na siya kuha na hinakog ana iya gali nang gipagamit pod sa iyang mga leader sa simbahan katong iyang giingnan ang mga apostoles ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot mao nang valid tong Council of Jerusalem katong desisyon dogmatic definition sa mga apostol sa Council of Jerusalem. Pero timan ang authority sa mga apostoles dili na nila masulo. Mapanunod po na sa ilang mga successor kung kinsay sumusunod nila. History will show us mga bishops man. So ang authority sa binding and loosing, ang pagdili og pagtugot naa sa mga obispo. So mao na nga valid tong Council of Laodicea. No? Ngano nga dunay changes. Og sa kaingon ko na dili tanang pag-usab paglapas sa sugo. Pagtuman hinoon daghang kaayong mga kausaban sa New Testament nga dili nato sabton nga paglapas sa sugo, pagtuman hinoon. Sa sunod Domingo pohon ato ning ipadayon, no? Kay wa naman tay panahon. Sige. Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Tatak RMN. Basta mancha, di ka na